Spotify is Spotify. Unsa ba tong title sa kanta ni Adele nga? Na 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 na. Someone like you. Yes, someone like you. Ganahan kay ko ala nga kanta kay very meaningful kay nga kanta kabahin sa kasakit, sa gugma, sa mga nahigugma nga gibiyaan o gibulagan. I like this song. Say nanawag. Kisa naman sa nanawag. Ay, nagkuang ako na pong jumeg nga si Margaret Brackenstone. Tubagon ko ni. Hello, Mardio. Maayo nga buntag kanimo ang mega. Oy. Mamang murag dili maayo ang imong kabuntagon karon. Murag magulanon kay ang imong tingog. Naunsa ka? Ganong gahilak-hilak man ka diya, ganong gaumbangol magaghilak da, Mardio. O yung sa problema nimo, pagtugan, ano sa problema nimo? Oo. Oo, nga naman si Mark. Oo, si Mark lagi ka taga Cebu, taga Minglanilla, Cebu, si Mark. Kaila ka ko ni Mark, oo. Oo nga, no, di ba kumakaila ni Mark nga, nakakuyog man tag-jam ana sa una, gikan kong nauli sa Japan 3rd floor. Oo, niadto ka dito sa pyramid sa IT Park, sa Cebu. Oo, kaila ka ko ni Mark nga naman. Ha? Wala kami klaro ni Mark, kano sa pa na nahitabo? Uy, pag-shoot Marjo, uy. Kano sa pa na nahitabo nga, sige man kang ga-update na ako nga, ongoing ang inyong relationship. Unya, maayo ang dalagan sa relationship ninyo ni Mark. Mao ba? Mano wala makagatong anak ko? Mutulo na kabulan, walay klaro ang inyong communication. Tungod sa pagsugod sa lockdown. Ako'y kamadjungan, wala man yung kagatong antong anak ko. Dahil mo gani nakadaot ni mo, dahil amiga kitang doon, pero daghan kay kag sekretos kinabuhi nga wala ni mo kitong ang diri kanako. O maayo lang kag maako day, maayo lang kag maako kay imo gulay kong gulgulon sa liog kung dili ko mutug-an. O magayaw-yaw ka. Unsa man itabo lately di ay? Unsa? O di ba buutan na si Mark? Oo. Ang ako pagkaila anak ni Mark na imong boyfriend, buutan na siya nga pagka lalaki. Unsa man itabo niya oy? Ha? Magasige na lamang siya og pangayo og kwarta nimo. Asa man siya nagastuon nga may trabaho man siya? Sure ka, day? Hanaday, giuwat na ka, day. Giuwat na ka, anaday. Hanaday, mas ko pa magswildo si Mark nimo kay manager man na siya sa call center. Agoy ka, day. Giuwat ka, anaday. Oo. Uy, ayaw ka. Na-lockdown. Uy, Marjo, sa tanan baya nga industry, ang call center na baya ang wala gyud na apektahi kaayo. Oo. Ilabi na pag naka sa managerial position. Di ba ka madagano ka tangtang dayon? Mao ba? Anaday, giuwat yung ka anaday. Giuwat na yung ka anaday. Papalit o mga gamit. Kung saan man yan ang mga gamit, kadagan naman na gamit si Mark. Anaday, giuwat na yung ka anang Mark day. Giuwat ka anang Mark day. O saad-saad siya nga moanis siya diri sa Negros. Unya, natuman. Wala. Sige kang padala og kwarta para i-plate pero magasto niya. Agoy day, giuwat ka anang Mark day, giuwat na naka anang Mark day. Oo. Ana, ayaw sige padala ana day. Uy. Sige na ay problema. Nako day. Feel na ako day kapasangil na nimo day, kapasangil yun na nimo day. Mga pinuplok na day. Sa akong pakahibalo day dilingon ana ang batasan ni Mark. Feel yun na ako day, nanay kulukadidang day. Nanay karing king di day. Oo. Wasa ka na pangutana. Ako'y kuday, usa gani ka day mo, padala og kong kwarta day, mga usa may gasto diha day. Pangutana sa day naman kay mga barkada sa barkada ni Mark naman may common friends kanu dili makamangutana. Ay maula gina day, ay pasubla-subla kay pagsalig day, kay makabuang na day. Oo. Oh. Agoy. Kay one time nagka-chat mi ana usas ang mga barkada. Niingon ang iya sa barkada nga sila laag-laag unya siling daghang kwarta si Mark. Oo, abunda kuno kay kwarta si Mark. Imo na ito gikan nga kwarta day. Agoy ka day, wala siya post sa Facebook. Ay mauna day giuwat ka na giilad ka ana day. Di siya ganahan mag-post tingali sa Facebook day, para sila masakpan siya mga lakaw day. Oo, kanato ni aging si Mana nagkatok lagi mi day, nagka-chat mi ato ang amiga.
Oo nga, siguro laag si Mark, mga sosyal pagod ng mga lugar, day. Oo, mga sosyal nga lugar niya, makauban kay mga barkada, dagat pagtsukulo kay mga babayi. Ano day, day, gipagasto, ragyong ka, day, giuwat ka anang Mark, day. Na, day, ambot lang ni mo, day. Amo gud ako giingon nimo, day ba? Sa una pat ka giingnan nga. O di ka magsalig-salig, ka na mga first encounter nimo sa lalaki, unang mga saad-saad, mga pamulong-pulong sa mga lalaki. Kaya kabalo day, mga bulak-bulak na kinabuhi, day, mga palami, day. Aron mahulog kas bitag, day. Mahulog kas bitag, mahulog kas tulpo. Kuya, o mahulog ka sa suko, day, na, kamatay na yun na, day. Oo. Agoy, kagiingnan tikaw. Pero buutan man siya sa akong pagkaila, day. Nga nung nagkainingon, anak man na siya, day. Mula din nakaproblema, day, basta long distance relationship. May matong sa una, day, kay kakuyog mo. Mahibaluyog kas dalagan sa kinabuhi. Oo niya, karon kay long distance relationship mo, mga hapit na 4 ka bulan, mo tingali na ni resulta na gyud, day. Gawas na yung tinuod na pagkatawo, day. Unsa? Kung manawag ka niya, always busy. Always busy, unya always mo siyang galaag. Ano, day? Ayaw yung tuwa na, day. Giuwat, giilad yung ka ng Mark, day. Kabalo ka, day. Walay busy nga lalaki sa nagugma nga babayi. Oo. Muna giniingon, day, nga no man is too busy if he is in love with you more than anything else. Oo, tinuod na, day. Isus ko na pabisi-bisi na, day, kay naanay laing gikabisihan, day. Na, take it from me, day. Murag wala na'y klaro ang inyong communication. Kay mao lagi na, giilad na lagi ka anak niya. Muna siya pangay og kwarta. Order og miskag usa ya makit-an nga mga gamit sa Shopee o sa Lazada. Oo, then pasangil na siya problema para makonsensya ka, magpadala pa rin kag kwarta kay kabalo man siya manggiluyon kaayo ka. Oo, dali man kay kang makuhit. O gamay rang lambing-lambing uwat-uwat. Mailad naman dayon ka. Kung doon ay naka-disadvantage kung di mo dahil kay manggiluyahon man kung kasing-kasing dahil. Utan-awa ron. Ya siging laag-laag ka uban sa mga barkada. Unya di ay ang gigasto nga kwarta, ang kwarta nga imong gipadala. Agoy day, mo yun nay nakabati day basta long distance relationship. Oo. Ug mangutana ka niya ug mo question ka niya o mangutana ka masuko dayon siya. Ay oo, ana man irritable man na day. Irritable ang mga tawo nga naay giluom-luom nga kuan, kargo di konsensya kay nakasala gyud nimo. Oo nya, defensive na day. Kana bang imong pangutana, hinay ra kaayo, imong pangutana simple ra kay ilang tubag tag 5 ka paragraph back to back gilupad. Oo, defensive kay defensive sa balingod, nakasala gyud na day. Dako nagsala nimo si Mark day. Day, muna gyud ako giuni mo day sa una, pag day kay ikaw magugba mo kag taas, dako gahi. Guwapo. Awa day sus ko, mangililad man pud ay na day oy. Bago-bago lang, di na siya mo reply nimo. Ay day, muna ginaingon day ikaw pay gapaload day, adto paslain mo reply, ikaw limot-limutan lang. Ay sus ko Marjo, memorize na ko na day. Kay nga naman, tug-anan ti ikaw day ha. Nakasulay sad ko og long distance relationship sa una. Ang ako nga boyfriend hingan lang to siya og Vincent. O akong tawag to siya og Vince. Sus kuha lang yung swerte day kay sayo pong gikuha sa kahitasan si Vincent day. Oo, di gyud tumusipyat. Oo, tinuod na day long distance day kay kuan man ko ato Japan 3rd floor, siya diri sa Negros. Oo, pero si Vincent day dili gyud siya musipyat day. Oo, iya kanunay gud nang gipabati nang gimingaw siya nako, nahigugma siya nako, transparent ang iya nga Facebook, pati ang iya mga friends na ami group chat kanang ang among mga common nga kaayo mga lakaw sa kinabuhi, always transparent to each other, wala mi tinatipig-tipigan day. Always gyud siya magaingon day nga kung bakante ko, may free time ko, mo take chance gyud ko nga mo communicate nimo, bahalag di ka ka-reply, kagabalo po kung busy ka sa imong trabaho, mo leave a message siya day. Nya mi uday siya day nga kanang imong lakaw pagpaningkamot sa kinabuhi, ako po naningkamot ko diri, kauban gud ta sa atong biyahe sa atong mga pangandoy. Ay kanang imong Mark day wala gyud na giuwat ra ka anang Mark day. Oo. Unya katupod si Vincent day di ko na siya maggama og saad-saad day. Mga promise dili ko siya mag-promise day kagawa man siya nga layo mi sa usag-usa. Oo. Kung naagud mi sa usag-usag ka na makakuyog mi kana day di ko na mo sipit ang mga saad pero kanang to ako sa laing naso day sa Japan 3rd floor di gud siya magsaad-saad day. Oo. Ngano siya nga I will just keep on praying unyo giampo lang tikaw nga magmaayo imong pagpanarbaho diha aron pag-uli nimo magkakuyog na pud og ato ipadayon ang ato mga saad sa kinabuhi.
Maog yun tayo pinakalami nga long distance relationship day. Kaso lang si Vincent, gikuha sa kapalaran, bata pa kayang iyang edad day. O ang nakalami po na ito ni Vincent day, mis kag long distance relationship mi day. Dili to mag-entertain og mga kana mga unhealthy arguments, kana mga away nga wala dito, wala diri, mga away nga wala hinungdan. Dili to mag-entertain si Vincent day. Kabalo biya kana to mga babayi, riglahon ta, kana abot nga atong dugon ta, magalain atong ginahawa, maglain atong hunahuna init sige atong lawas, magsipok atong utok. Pero makasabot si Vincent day, motoy naka-stronger gyud sa among long distance relationship. Taas kay siya og pasensya sa kinabuhi day. Oo, lalaki good lalaki nga kanang typical nga lalaki nga maghuna-huna gud siya unsay mas maayo dai. Unya mi siya dito nga kay naa man ka diha, di amang kon diri, lagyo man tang duha, enjoy diha, laag-laag, explore. Oo, wala siya nga restrict kayo nako dai unya dili ka ipud constant among communication nga ingon magtawag na gud mi kada adlaw. Dili man pud inato amo pero ni workout siya dai. Oo. Kan ano ang imo nga naa sa Cebu? Doon lang ka isa nga tanan. Malangoy naman na nimo. Nagkadindi na hinon yung love life. Na, muguna akong giingon nimo day kung naagay kay trato, di ba sa una masig ko nimo Marjo, mas lami gud ang atong trato na sa atong tapad kay ang long distance relationship lisod gyud kaayo. Kung naa man tingali magkadayon, magkaminyo puhon-puhon, kana siya day niagi gud ang mga pagsulay nga wala dito wala dire. Unang oo, tinuod makalandong ka katong giingnan tikaw sa una Marjo nga take note of this Marjo nga kinahanglan gyud nga naamoy time to each other, make time to each other para mo work out ng inyong relationship, be honest to your needs kung kinahanglan niya, kung sa kinahanglan nimo dapat magtug-ananay mo, wala mo giluom-luom, wala mo gitipigan sa inyong mga kaugalingon kay mo na makabungkag sa inyong relasyon, especially kung long distance relationship mo. Oo, tinuod na day adin pagsalig sa usab-usa. You need to trust each other. Do not use other brand. Kay ug mogamit ka og lain nga brand day ug mabuslot na day kuya buslot sa inyong relasyon day bungkag day. Oo. Tinuod gud to akong gipang-ingon nimo sa unang pero wala lang jud ka naminaw nako day. Dapat na amoy ka ng mutual nga goals. Ganin yung mga pangandoy sa kinabuhi dapat na amo ana kay usa po na sa magahupot kaniyong duha, usa nas makapastrong, usa nas makapagahi sa inyong relationship to each other. Oo, then kinahanglan nga kontento mo. Kontento mo sa inyong sitwasyon karon nga long distance relationship mo. Kanang patience is the greatest virtue. Oo, kanahanglan nga kontento mo nga siya to pasalayo tungod kinaning kamot nangitaw kwarta ug ikaw naapod diri naning kamot pod gapaabot niya nga puhon kumuuli siya magkaabot mo inyong padayonon ninyo mga panaad o panumpa sa matag usa. O, diba? Kung makalandong pa ka sa ako mangipangsulti sa una about long distance relationship. Kaya lagi nakaagi ko ana tungod sa akong boyfriend nga si Vincent. Pero sayang lang kay namatay og sayo. So wala jud ko'y swerte po noon day. Pero sag dilaman ning ako aday kay kaampo ra magyapon ko makita ko og lalaki nga mubunlay sa akong hawanan day nga napuno og mga lagot nun og mga libon-libon day. O baso lamang. Magaka-upload ko pero akong tambat nimo day. Giuwat ra jud ka anang Mark day. Giuwat ka day. Ayaw salig-salig day. Ayaw patakag-hatag ano kwarta day kay long distance relationship ng inyo day. O gigamit ra ka ana niya day giuwat ra jud kani Mark day giuwat ra jud kaniya day giuwat ra jud kani Mark day mga pasalig-salig ra ng iya day. Oo, ayaw nagpauwat, ayaw hilak-hilak na diha. Ayaw hilak-hilak diha kay kabalo ra ko sa imong itsura o maghilak ka Marjo. Lahat ay kakaayo. Oo, mura kang naghipak nga Dragon Balls. Oo, ipakatawa ti kaon day. Bito ayaw guol-guol diha day oy, ayaw guol-guol. Oo. O magkita ta, mag-istorya ta kabayan ang imong love life. Imong love life nga dibidindo na pod. O basta gali long distance relationship, dapat good pulido, solido kaday. Oo, sige, mag-istorya na ta. O mag-istorya ta kabahin ni Mark. Basta, ayaw nagpatakag padalang kwarta. O ayaw na. O sige, magkita ta. O sige, salamat kay Mardio, ang akong friend. Nadaghang kinahibalan sa kinabuhi. Sige, salamat kay sa pagtanawag. O salamat kay sa pag-share sa imong problema nga bahaw na kaayo. Ikaw yun, nagipang duklon. O hala, sige. Oo, sige. Makita ta Mardio ha. O sige. Babush. Thank you so much for watching my friendship. Don't you forget to like and follow my page, Mom Ellie, and click subscribe to my YouTube channel, Mom Ellie, and don't forget to click notification para lagi po kayong updated sa aking mga latest upload na video. Maraming salamat po. Thank you so much at mabuhay po kayong lahat.